sa karunong sa umabot. Ang tanang butang iya sa walay katapusan, mamulot ang mga nasud sa iyang trono. Yung mga awan ni Ezekiel, versikulo at pananaw ni Ezekiel. Nakita ko ang langit na bukas sa kapanganod. Sulod may kalayo, nakilat-kilat, metal na nagtagat. Puno nga sa pirma naglamdag. Pagkabuhing binuhat sa iyang atubangan, pagkatakway nga nagsidlak. Leon tao pagkakakila, may mga bako nga nagkabon naglupad. Ligid nga nagdila ang puno sa mata. Nagihugtiin mo ato ang espiritu. Paghari misidyak sa trono, tingog sa Diyos sama sa dakong tubig. Pananaw ni Isaías Lord, nakita ko ang Ginoo sa iyang trono. Ang iyang saput na puno sa templo, sa ibabaw ang mga serapin. May ulungkap ako na nagbangon sa ilang pananaw. Misingit sila sa kusog na timog, isingit ang templo hanggang haan na taytug. Usa ka tingog, sama sa talupok, kinsa ang among ipadala. Pananaw ni Isaías Lord, nakita ko ang Ginoo sa iyang trono. Ang iyang saput na puno sa templo, sa ibabaw ang mga serapin. May unong kapako na nagkabol sa ilang pananaw. Pananaw ni Isaías. Nakita ko ang langit na kristal, sulod may kalayo nga nagdanag. Nakilat-kilat sa sulod nga hawanan. Usa ka trono sa kalayo, usa ka nawong nga naglandag. Napulo kalibukan, napulo kalibong mitindo. Sa atubangan sa balaang tigulan sa mga adlaw. Walay makaistorya ang ilang matayo ko sa nagkapuyo sa trono sa kalayo. Pananawan ni Inoki, sa kamisingit ako sa pagdahig. Usa ka tila ang isa ka sa langit. Sa katrono mitungo sa taliwala, mga nagdilag nga binuhat mitungha. Napulo-punong katagway, ilang kagway, unong kapako nakapilit sa ilang forma. Na nagpanaw, na nagbantay, nagalibog, angtod sa kansa sa pakigdait mitingog. Pananaw ni Abrahaman, nakita ko ang trono nga nagdilag. Mga ligid na may mata, nagdana, usa ka kawahe, naglihok sa likod. Himaya nga walay katapos ang kahayag. Pananaw ni Juan, isang kadagat na kristal, sa atubangan sa trono. Ang nagapuyo, naglamdag sa masahaspe. Ito kasuga sa kalayo nga nagtilap, nagilat-kilat sa walay katapos ang kahayag. Nanagaw ni Pablo, nakita ko ang kahayag nga nagkilat sa langit. Masaya pa sa libo kaadlaw, mga buhing binuhat nag-awit sa kahibulungan. Ang nagtilap ng mga ligid naglibot-libot, walay sama sa trono sa kalayo. Sa karunong sa umaabot, ang danang butang iya sa walay katapusan. Mamulong ang mga nasud sa iyang trono. Pananaw ni Ezekiel, pananaw ni Ezekiel, ang pananaw ni Ezekiel. Nakita ko ang langit na bukas, sa kapanganod sulod may kalayo. Nagkilat-kilat na tangan ng dana, trono na sa pingan ng danda. Pagkabuhing binuhat sa iyang atubangan, pagkatakway nga nagsidla. Iyo tao baka agila, may mga pakungan nagtapon na lupad. Lilig na nagtila ang puno sa mata. Nagihugtiin mo ato ang estero. Paghari misigak sa trono, tingog sa Diyos sama sa dakong tubig. Pananawan ni Isaías, nakita ko ang Ginoo sa iyang trono. Ang iyang sapod na puno sa templo, sa ibabaw ang mga serapin. May unong kapako na nagtabon sa ilang pananaw. Misingit sila sa kusog na tingog, at misingit ang templo hanggang haan na tayo sa katingog sama sa dalugdog. Kinsa ang among ipadala, pananaw ni Isaías. Nakita ko ang balay na kristal, sulod may kalayo na nagdanaan. Nagkilat-kilat sa sulod na awanan, usa ka trono sa kalayo, usa ka nawong nga naglamdag. Napulo kalibo mitindog sa atubangan sa balaang tigulan sa mga adlaw. Walay makaistorya ang ilang matayuko sa nagapuyo sa trono sa kalayo. Pananaw ni Ginoo, samtang isinggit ako sa pagdaye. Usa ka tila at isa ka sa langit, usa ka trono mitungo sa taliwala. Mga nagtila ang bilap na binuhat mitungha. Napulo kunong katagway, ilang gagaway, unong kapako nagatingit sa ilang forma. Nalapan ang daw na nagbantay, nagalibong hangtod sa kanta sa pakigdait mitimo. Pananaw ni Abraham, nakita ko ang trono nga nagdilag. Mga ligid na may mata, nagdana, usa ka karwahe nagihok sa likod. Himaya nga walay katapos ang kahayag.
Nagpananawang ni Juan, usa ka tagakakristal sa katuwakan sa trono. Ang nagabong naglagdat sama sa haspe, pumasuga sa kalayo na nagdilag, nagkilat-kilat sa walay, katapos ang kahayag. Kita kong trono nga nagpilap, mga ligit na may mata nagdala. Usa ka karwahe naglihok sa likod, himaya nga walay katapos ang kahayag. Nagpananawon ni Juan, usa ka tagat na kristal sa tubangan sa trono. Ang nagapuyo, nagdamdag sa masa haspe, ito kasuga sa kalayo na nagdilak, nagkilat-kilat sa walay katapos ang kahayag. Nagpananawon ni Pablo, nakita ko ang kahayag na nagtilap sa langit. Masayap pa sa libong kaadlaw, mga puking dinumat at awit sa kahibulungan. Ang nagtilap ng mga ligit ay likot-likot, walay sama sa trono sa kalayo. Nakita ko kahayag na nagtilap sa langit, masayap pa sa libong kaadlaw, mga buhing binuhat nag-awit sa kahibulungan. Ang nagdilap ng mga ligit ay likot-likot, walay sama sa trono sa kalayo.